Usa ka lula nagsaulog sa iyang ika-100 ka tuig nga kasumaran sa Adlaw nga Tawhan, ang mosayaw pa dito sa lungsod sa Sugod, nining lalawigan sa Sugbo. Duna kuno siya sekreto unsa man ni, atong sayran pinaagi nining report. Kusog pa kayo mo sayaw. Kinsay magdahom nga makaikid-ikid pa si Lula Julita Pagubo Sagarol atol sa iyang ika-100th birthday celebration niadtong Pebrero 28 didto sa Tabunok, lungsod sa Sugod, Northern Cebu. Nahimugso siya sa Punta Inganyo, Dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Pebrero 28 tuig 1924, apan nagpuyo na sa lungsod sa Sugod uban ang iyang pamilya. Gihalaran siya og kanta ug gihatagan usab og buwak sa iyang lima ka mga anak, napo ka mga apo ug 13 ka mga apo sa tuhod. Dihang gipangutana si Lula sa iyang sekreto sa taas ug baskog nga kinabuhi. Utan kamunggay, sinubakan og isda ra nga tulakan og saging ug tubig mao iyahang diet. Puta sa Ginoo. Ginagaan siya kung taas ng kinabuhi. Oh. Unsa pa gyud? Ah, maulan tulog. Ang kaon. Ang kaon. Ang kamunggay kaon. Wala prutas, unsa man prutasa? Way prutas. Na, oy. Unsa? Saging Oh, na. mao kanla ni saging. Unsa? Di po ka mukaog mangga. Mukaon man. Karon, dili na lang ko mukaon. Kaya ko. Wish ni Lola Julita nga lugwayan pa ang iyang kinabuhi nga maabot pa og 200 ka tuig. Apan ang pagbuot kuno sa kaitas-an ang matuman. Ang ako gisulti, pahuway yun sa sila Ginoo. Kaya makadaot na na nila. Kauban si Clufer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.